SUV nga mi counterflow hapit makabangga sa babay nga milabang sa may Tipolo Dakbayan sa Mandaue. Nakabag-id pagayod og motorsiklo. Ang mga eksena sa exclusive report ni Chelo Valiena. Sa CCTV sa Mandaue City Command Center, nakuhaan kining usa ka babay nga milabang sa tunga sa dan. Apan pipila ka minutos, may usa ka SUV nga ni counterflow ug hapit gayud makabangga sa babay. Maayo na lang kay nakalihay siya. Human sa pipila ka gutlo, nakuhaan usab sa CCTV ang susamang SUV nga mihunong samtang nag-stop signal sa may highway Seno. Nipasok ang SUV nga mo'y hinungdan nga nasaghiran ang motorsiklo ug ang auto. Apan pipila ka minutos, mibiya ang SUV bisan kon wa pa mahilot ng aksidente. Apan dito na siya masikop sa may ML Quezon, human mibangga sa lain na usab nga sakyanan. Sa spot report sa Mandaue City Traffic Office, ang nagmaneho usa di ay ka 33 anyos ug negosyante nga Chinese national. Gi-impound karon ang gimanehong SUV sa Langyaw nga may mga garas nga daw agi sa mga binanggaan. Sa spot report gihapon, nahilot ra hinuon ang insidente human misaad ang Langyaw nga abagahon ang tanan gasto sa pagpaayo sa mga sakyanan. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.